Lukas Kapitulo 9. Ang napulog duha gipadala. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom sa pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. 2. Ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa papang-ayo sa mga masakiton. 3. Ug siya miingon kanila, ayaw kamo pagdalag bisan unsa alang sa inyong panaw, bisan sungkod o puyo o tinapay o kwarta, ug ayaw kamo pagbaton og duha ka buok kamisola. 4. Ug sa bisan unsang balaya nga inyong sak-an, pabilin kamo didto ug unya panlakaw kamo gikan didto. Ug bisan diin gani kamo dili pagadawaton, inig pahawa ninyo sa maong lungsod, itaktak ninyo ang mga abog gikan sa inyong mga tiil aron ingon nga pagtutol batok kanila. Ingon nga pagtutol batok kanila. 6. Ug nang lakaw sila ug nangadto sa mga kabalangayan ug na nagwali sa maayong balita ug nagpang-ayo sa mga masakiton bisan diin. Ang pagkamatay ni Juan nga Bautista. 7. Unya sa Herodes nga gobernador nakadungog mahitungod sa tanang nangahimo ug siya nalibog kay ingon man ugod sa uban nga kuno si Juan gibanhaw gikan sa mga patay. 8. Ug sa uban nga si Elias gikan sa mga patay. Ug sa uban nga si Elias nahitunga ug sa uban nga usa sa mga karaang propeta na banhaw. 9. Ug si Herodes miingon, si Juan ako nang gipapunggutan og ulo, apan kinsa man kini siya nga mahitungod kaniya nakadungog ko kining mga butanga ug naninguha siya sa pagtan-aw kang Jesus. Gipakaon ang 5,000. Ug sa paghiuli na sa mga apostoles, ilang gisugilon kaniya ang ilang mga nahimo ug iyang gidala sila ug mipahilit sa nga sila ra ngadto sa usa ka lungsod nga ginganlag Betsaida. 11. Sa pagkasayod niini sa mga panon sa katawhan, sila miapas kaniya ug sila gidawat niya nga mahinangpon ug iyang gisuginlan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug iyang gipang-ayo ang mga nanagkinahanglan nga pagaayuhon. 12. Ug unya ang kahaponon misugod na ug ang napulog duha miduol ug miingon kaniya, palakta na ang panon sa katawhan aron mangadto sila sa mga kabalangayan ug sa mga kasikbitan nga kayutaan sa pagpangatulog didto ug sa pagpangitag makaon kay ania kita dinhi niining dapit nga awaaw. 13. Apan siya miingon kanila, kamoy maghatag kanila makaon, ug sila mitubag kaniya, aduna lamang kitay dili mulabaw sa 5 ka tinapay ug 2 ka buok isda,
gawa sinuon kung mangadto kami sa pagpamalit ug makaon alang niining tanang mga tawo. 14. Kay ang didto may mga 5,000 ka mga lalaki ug siya mingon sa mga tinun-an. Palingkura sila nga magpundok-pundok, mga tagkalimaan ang matag usa. 15. Ug gihimo nila kini ug gipalingkod ang tanan. 16. Ug sa nagkupot siya sa 5 ka tinapay ug sa 2 ka buk isda, siya miyahas sa langit ug nagpa-salamat ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron idulot ngadto sa panon sa katawhan. 17. Ug ang tanan nangaon ug nangabusog ug ilang gihipos ang nabilin nga mga tipik nga napulog 2 ka bukag. Ang tug-an ni Pedro, 18. Ug nahitabo nga sa nagampo siya, nag-inusara ang iyang mga tinun-an uban kaniya, ug siya nangutana kanila. Sumala sa sulti sa mga tawo, kinsa man kuno ako. 19. Ug sila matubag nga nag-ingon, si Juan nga Bautista kuno, apan ang uban nagaingon nga si Elias kuno, ug ang uban pa nga kuno usa ka mga karaang propeta na banhaw. 20. Ug siya miingon kanila, apan kamo, unsa may inyong sulti? Kinsa man ako? Si Pedro mitubag, si Kristo sa Dios, ang Kristo sa Dios. Gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon. 21. Apan iyang gitugutan ug gibauran sila nga walay bisan kinsa nga ilang suginlan niini. 22. Ug siya miingon, ang anak sa tao kinahanglan mag-antos sa daghang mga butang ug igasalikway siya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskreba ug pagapatyon ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. 23. Ug siya miingon sa tanan, kun adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus matag adlaw ug magasunod kanako. 24. Kay kinsa nga buot magpatunay sa iyang kinabuhi, kawagtangan hinuon siya niini, ug bisan kinsa nga magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, magapatunhay niini. 25. Kay kun may kapuslanan alang sa usa ka tawo, kung maangkon niya at tibuok kalibutan nga pagawagtangon o pagkapildihan niya sa iyang kaugalingon. 26. Kay bisan kinsa nga kaulaw tungod kanako ug sa akong mga pulong, siya igakaulaw man sa anak sa tao. Inig abot niya diha sa iyang himaya ug sa himaya samahan ug sa mga balaang manulunda. 27. Apan sa pagkatinuod suginlan ko kamo nga adunay mga na nagbarog karon dinhi nga dili una patilawon ug kamatayon samtang dili pa sila makakita sa gingharian sa Dios. Ang pagkausab sa dagway. 28. Ug unya sa may mga 8 ka adlaw tapos niining mga pulonga, iyang gidala uban kaniya sila si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug bitungas sa ibabaw sa bukid aron sa pagampo. 29. Ug sa nagampo siya, nausab ang panagway sa iyang naong ug ang iyang mga sapot misidlak sa kaputi. 30.
ug tan-awa dihay nakigsulti kaniya nga duha ka tawo, si Moses ug si Elias. 31 nga mipakita nga mahimayaon og nanagsulti mahitungod sa kamatayon ni Jesus nga iyang mahiaguman didto sa Jerusalem. 32 og na nagduka sila si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan sa ilang paghimata nakita nila ang iyang himaya ug ang duha ka tawo nga nagtindog uban kaniya. 33 ug samtang kini mga tawhana nga nagpamahawa gikan ug samtang duha ka tawo nga nagtindog ubad kaniya. 23 ug samtang kining mga tawhana na nagpamahawa gikan kang Jesus, si Pedro miingon kaniya, magtutudlo maayo gayud nga ania kami dinhi, magbuhat kami tulo ka payag, usa ka lang kanimo, usa alang ka Moses, usa alang kang Elias. Siya namulong niini nga wala makasabot sa iyang gisulti. 34 ug samtang nagsulti pa siya niini, pitungha ang usa ka panganod ug bitabon kanila, ug sila nangalisang sa pagsulod nila sa panganod. 35 ug gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nag-ingon, mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalinghogi ninyo siya. 36 ug sa nakasulti na ang tingog, si Jesus nakita nga siya na lamang usa, ug sila nagpakahilom ug niadtong mga adlaw walay bisan kinsa nga ilang gisugilan mahitungod sa ilang nakita. Giayo ni Jesus ang usa ka batang may mahugang espiritu. 37 ug sa pagkasunod nga adlaw sa paghilugsong na nila gikan sa bukid, si Jesus gisugat sa usa ka dakong panon sa katawhan. 38 ug dihay usa ka tawo sa panon nga misinggit, magtutudlo, mangayo ako kanimo, imo untang tan-awon ang akong anak nga lalaki, kay siya bugtong kurang anak. 39 siya pagadakpon sa usa ka espiritu, ug sa kalit motiyabaw siya, ug pagalubag-lubagon ug palit-aron siya niini hangtod siya padakpon sa usa ka espiritu, ug sa kalit motiyabaw siya, ug pagalubag-lubagon ug palit-aron siya niini hangtod magapabula siya sa baba, ug kusukusuhon siya ug halos dili kini mobiya kaniya. 40 ug gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa pagpagula unta niini, apan sila wala makahimo. 41 ug si Jesus mitubag, o dili masinaligon og sukwahi nga kaliwatan, unsa ba kataas sa panahon nga kinahanglan pa akong pagpakig-uban kaninyo o pag-antos kaninyo, dad-a dinhi ang imong anak. 42 ug samtang ang bata nagsingabot, siya gikuso-kuso ug gilubag-lubag ug gibalit-ad sa yawa, apan gibadlong ni Jesus ang mahuwang espiritu ug ang bata iya giayo ug giuli ngadto sa ama niya. 43 ug ang tanan nahitingala sa pagkadako sa Dios. Kipasidaan na usab ni Jesus ang iyang kamatayon, apan samtang ang tanan nahibulong sa tanang gibuhat ni Jesus niya, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an.
44 Ipatidlom kining mga pulong nga diha sa inyong mga dalunggan nga ang anak sa tao igatugyan ngadto sa mga kamot sa tao. 45 Apan wala sila makasabot ni ining sultiha o gililong kini kanila aron dili nila masabtan ug sila nahadlok sa pagpangutana kaniya mahitungod ni ining sultiha. Kinsa ang labing dako? Og nahitabo ang usa ka paglalisay nila sa pagsuta kung kinsa kanina ang labing dako. 47 Apan sa pagkasabot ni Jesus sa ilang gilalisan nga diha sa ilang makasing-kasing, iyang gikuha ang usa ka gamayng bata ug iyang gipatupad kini kaniya. 48 Ug miingon siya kanila, bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan magadawat ni ining gamayng bata, magadawat kanako. Ug bisan kinsa nga magadawat kanako, magadawat kaniya nga mao ang nagsugo kanako. Kay ang labing jutay kaninyong tanan mao ang dako. Ang dili bato kaninyo dapig kaninyo. 49 Ug si Juan mitubag magtutudlo, dihay tao nga among nakita nga nagpagulag mga yawa pinaagi sa imong ngalan, ug amo siyang gidid-an kay wala man siya magasunod uban kanamo. 50 Apan si Jesus mingon kaniya, ayaw siya pagdid-i kay ang dili bato kaninyo dapig kaninyo. Gibadlong ni Jesus si Santiago ug si Juan. 51 Usa naghiduol na ang mga adlaw nga siya pagabayawon sa iyang gituyo sa malig-on gayod nga siya moadto sa Jerusalem. Ug dihay mga sinugo nga iyang gipauna kaniya. 52 Og na nagpangadto og misulod sa usa ka balangay sa mga Samariahanon aron sa pag-andam alang kaniya. 53 Apan ang mga tao didto nagdumili sa pagdawat kaniya kay sa malig-on gayud iya mang gitinguha ang pag-adto sa Jerusalem. 54 Ug sa pagkakita niini sa iyang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, sila miingon kaniya, Ginoo, buot ka ba nga among ingnon ang kalayo sa pagkanaog gikan sa langit ug sa pag-ut-ut kanila? 55 Apan siya miliso ug iyang gibadlong sila ug miingon, wala kamo masayod unsang espirituha ang inyong gipakig-ambitan. Kay ang anak sa tao mianhi dili aron sa paglaglag sa kinabuhi sa mga tao, kundili sa pagluwas kanila. 56 Ug sila mipadayon ngadto sa laing balangay. Ang mga mosunod unta kang Jesus. 57 Ug sa na naglakaw sila sa dalan, dihay pay usa ka tawo nga miingon kaniya, mosunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto. 58 Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo adunay kalubluban ug ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. 59 Ug dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako. Apan kini mitubag kaniya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto ug paglubong sa akong amahan. 60 Apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga binatay. Apan sa imong bahin lumakaw ka ug imantala mo ang gingharian sa Dios. 51 Ug dihay lain nga miingon kaniya, Ginoo, mosunod ako kanimo, apan tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga atua sa akong panimalay.
52 sus mitubagan niya, walay tao nga ngayan alang sa gingharian sa Dios kun kini siya. Sapagka sa nagakupot na sa daro mulingi pa sa likod.